Ako si Gilbert. Ginaingon, giantos kong tanan nga malayo tungon nimo. Walang kinis atong kabulanon. Ugma damlag. Apan ikaw may guba sa tanan. Mao kaning nitabo sa akong kinabuhi nga dili ginako mahimong may kalimtan. Ay, salamat kay day off na ginako. Makapawag ko, makatawag ko sa akong asawa nga tuas Pilipinas. Muduha naman kabuan nga. Ako na lang kanunay tawag niya. Kini, basin nga ako ng asawang nawag. Salamat taon. Wag siya tawag na ako. Uy, si Mama Sally maning nanawag? Binakok si Chuna nga akong asawa. Hello, Ma? Gilbert, anak. Masali? Anak. Muna magulaan ka. Magulaan ka yung tunod sa pagtubag? May problema ba? Oo, anak. Ma, nakinalan ka o kwarta, ha? Para sa imo karong gibate? Dili problema sa kwartang akong naproblemahan karon. Kundili ikaw. Naluoy ko nga naghuna-huna nimo. Nga naningkamot ka diya sa gawas sa tong nasud aron makatikom og kwarta. Apan, mahugra sa way nada ang tanan. Ma, usipot mo yung pasabot. Dito ako sa pagsulti, Ma. Anak, Gilbert, ang imong asawa nga si Chuna. Dunay lalaki gigabuangan diri sa Pilipinas. Dili! Dili ko magkatuunan na yung magsulti, Ma. Dili! Ikaw, di darling eh. Nasakpan na beta sa imong ugangan nga nagduog ta din sa inyong kwarto sa imong bana. Unya, imong pagyo kong gipaan eh. At ito na tatas gawas mag-abot. Ay, sus! Ay, kablak inas mamasali, uy. Mituos siya sa tanan akong gisulti nga ik-akaw ta. Nga sa ato pa, wa ka mahadlok nga musumbong siya sa imong bana, ha? Dako gusto na ko kong bana, uy. Ug labaw sa tanan, kung mauli nang akong bana, makikbuwag naman sab ko nimo. Tambal slawas raman akong paginahanglan, uy, ug akong tuyo nimo. Oh, ikaw good. Tanas kwarto na, kay birahan tagag kalima. Alam niya, agad na mong mukha. Birahan, idag mayo sa tanong pa imong bana. Ay, sa mukha, uy. Ay, sa mukha. Ay, kaya. Uy, Ay, kitsa na ron. Nakunik nagkikasis nila. Kitsa na. Kainahak, eh. Tawag ko na Anak gani. Anak gani ko. Uy. Kagit lang ako ni kuhan sa imong Sige, habit. sige. Shh, ilong di ako. Kalamba. Kasi, lamig ka na. Ay, dong. Ay, kadiyo sa dong. Maniwala dito. Ay, kusina dong. Natog pa si mama. Natog pa ko dong. Pag maniwala na sa kusina. Mao ba po ko? Ikaw lang gihapon ang niadto sa school og miuli ka kay wa ka gihatod ni mama nimo. Oh, Lola. Kamao naman ko ato school. Balitok-balitok kali ko kasada. Ginuo ko in town. Uy, pag-amping, uy. Unya unsa tong gisulti nimo? Ikaw ra ang nagsukad sa imong paniudto kay si mama nimo natuog siya? Ha? Oh, kaon man to siya dito kwarto, Lola. Nagkaon? Oh, Unsa singod pag ka. Lami ani, oy. Lami kaya akong gikaon. Lami kayo ko nulo. Agay, kalami. unsa? Oh, Ingon ana ang nadungog mo sa imong inahan? oh, Lola. Mao na ako nadungog, Lola. Husto na apo ko. Ha,
Kana kay nag-ago siyas kalami. Puwerteng lami agos iyang gikaon. Hotdog nga hilaw. Ikaw, Lola. Kaon ka hotdog hilaw, Lola. Ginoo ko ni mong pataa ka. Lami, Lola. Kaya kalimting ako gisulti ha. Dinhi ka lang kay may adtoon ko. Iya na sa daing gidas ilang kwarto ni Gilbert ang iyang kabit. Kaluod! Asawa nga higal! Bernard ay angan sa iyang kabit. Unang maming, silingan ako siya dito pa mi nagpuyo sa Pikas Barrio. O nagkasulti gid mi ni Bernie, may relasyon gid sila. Ha! Og ba na mo pauli si Gilbert din sa Pilipinas? Og adto sa moderitsos among bai. Ako ginaluoy ni Gilbert ng, Kung ako palang unta iyang gipanguyapan o gipangasawa, dili gid nako siya budhian. Kuwang pa sa pagtuo si Gilbert nga may laki ang iyang asawa. Kay buotan kini sa iyang pagtanaw. Ha? Kung mahitabo nga magkabuwag sila, unya iya kong panguyapan, sugton kita ko siya ng maming, ug andam ko nga manginahan ni Junior. Oh, Mila. Hapit na gid pa kining sakyan kong aeroplano sa Mactan Airport. Gusto kayang kubas kong lugan na. Kung tinuon magani nga may laki nga akong asawa, bisan sakit, buwagan ko gid siya. Busa manginaot lang ko, nga dili matiun ang tanang itaho sa akong inahan. Samay! Wala pa naman na. Basing ulit yung suling mong anak. Sus, ay, kapasiskinawan lagi. Nalakapit ang kinakan. Abay! What's Junior? Sige. Sige na. Ilapag Ang lagi ni mo. Uy, ang kikip. Ako, sex na. Ang multa, ang multa. Ang multa. Ako di gusto ni mo, ha? Uy, gani ko. Sabay. Beautiful. 69 tayo. Sige. Sige, dayo. Ay, pagdayan. Ay, gitma. Ako diyan ni mo. Ay. Uy. Lah. Ikaw? Ni Aka? Bay, wa ba ko sa ini bay ha? Tanaway, nag-umpa ni mong asawa sa kuwaw na. Siya may namugos kay gimingaw ko na sa sex. Oy! Wa, karon pa ni bugbugbak. Kung nga nakita ko sa personal ang inyong gibuhat, Oh, wa kay ayong pag-asawa. Tuna. Kana yung tawana. Ang imong gipuli na ako. Ha? Layo naman kining iya sa ako. ha? Katunga naman ang iya. Uy, Buwag kita, ha? Buwag ni kita. Layas na ning kumay. Layas sa paningahan na to. Layas! Pasaylo ako dong, Gilbert. Pasayloain taon ko. Karon nakasabot na itong duha ka kasing-kasing, Mila. Ikaw nang ipulis dapit sa akong asawa. Ni Chuna. Kaunya dong, uwa magkasi masugot na magbuwag mo. Wa siya musugot, pero wala ko mag-isip niya nga akong asawa eh. Huwag ka matauran niya na mamauli ta. Dadun ta ka sa bahay. Basta, kung iya kong awayon, labani ko ha. Oo. Tungkol kay ikaw nga akong ipuli niya. Ikaw na, Mila. Driver. Guadalupe ta. Bobs. Imong kasama pa sa iyo. Dadako na imo. Dadako. Taas. Hadlo pa na Kini. Andam na mo ko. Kini. No. Kami.
putli gyud nga ako nakuha si Mila na itong higayon na. Uban sa tabo na mo, siya na akong ikalipin. Nakikita na akong asawa, kung nakilak yung taong gani, kaya magigbalik na ako. Apan, wala ko magbalik pa niya. Kay hugaw na siya, nga pagkaasawa. Bago ito mga kasama, ang kaagi ni Gilbert, dinining tulumanon. What's the style? Hugaw na siyang pagkaasawa is style.